Ayong buntag sa tanan. Sige, palakpakan atong mahal nga Birhen sa Rigla. Okay, nagbunok ang uwan pero init ra gihapon, no? Climate change, climate emergency, no? So, gipahinumduman tadaan tungod kay daghan ng mga balita, no? Nag-asa sa tibuok kalibutan, flash flood, uban pa, no? Nakapikto og daghang kinabuhi nga nakalas, no? Ug mao kana padayon kita nga maningkamot diha sa kausa sa pagpreserba sa ato ang kinaiyahan, no? So una siguro ang ato ang mga sagbot, no? Proper segregation, di magpatakag labay, no? Lahi diri sa tua, no? Makapanikma ka sa laing nasod, disiplina, no? Disiplinado ang matag usa, no? Sa Europe, no? Kung na mga sagbot nga makitaan, puniton sa mga tao, no? Isuod sa bulsa, isuod sa bag, nga adto sa train station, nga isuod sa basurahan, no? Nga proper segregation gihapon. So mao kana siya makigsunan. So bisag asa nga area kung ana magpundok ang tubig, baha gayon. One time dihay mga tao nga diin unchurched, no? Kumingon tag unchurched, panagsara musod sa simbahan, no? Dili lang kay kasal, bunyag, lubong, no? Kundi bisag birthday lang, no? Umora ilang isimba, no? So kini mga tawhana ngayon nga ato ang tudluan, no? Atong dasigon, ikatikais. Mo na one time sa kaparokya nga dunay Paris Renewal Experience, gipang-recruit katong mga unchurched, no? So recruit, no? Tulo ka adlaw nga seminar, no? Yang ini-graduate nila, dasigon sila, no? Aron mapadayon, manurture ninyo iyong katinatian nga diin karon naamoy nakatunan, padayon nga magbag-o sa kaugalingon, moapil sa mga nakainlain nga mandated organization sa simbahan o na kadaiyang ministry sa simbahan, no? So tuod man ang uban na minaw, no? So katong nakadungog milahutay, no? Pero katong wala makadungog, ang balik sa ilahang naandan nga kinabuhi, no? Ug mao kana ang dakong challenge para kanato mga igsoon, no? Nga sa panahon nga kita nakasinati og mga gitawag natog second life experience, no? Mingon din ta nga mualaga na gyud ko nimo Ginoo, no? Musimba na sud ko kanunay sa buti mas uban pa, no? Pero after pila ka buwan na maanasad, no? So dili unta ingonana, no? Kun dili mo persevere kita sa ato ang pagbag-o, sa ato pagdaig sa Dios, sa ato pagsinati siyang gugma ug inurture nato siya matag adlaw sa ato mga pag-ampo ug ang pag-apil sa santos nga misa. Makaigsunan, no? Kung dihay mga tao nga nagbag-o gikan sa daotang nga kinabuhi ngadto na sa pag-alagad sa simbahan usahay, ang dakong challenge usab ang mga kanang giingon nato in quotation na evangelize. Pero na evangelize nga di klaro kay ngano man imaritis Manila, no? Ang ilang silingan, no? Nga palahubog, himabay, uban pa nya karon nakaapil sa renewal, no? Experience nga gipahigayon nya tapos biapil sa ministry murag dili katuhuan. Ug mao kana ato ang libakon, no? So ato ang birahon paubos instead nga dasigon o i-appreciate, i-affirm nato ang kabaguan, ato ang hinuong bitaron paubos, no? So mao kana makigsunan ang mga kaaway ni Hesus, nagtawag kaniya og demonyo. Ang ilang kaignorante o kagahi sa kasing-kasing mao ang nagpugong kanila gikan sa pagtan-aw sa kaayo ni Hesus, sa kaayo sa ato ang Ginoo. Ang pagsupak kaniya nagapadayon hangtod karong adlaw. Karon lang makadawat sa kabug-at sa mga pag-atake. Si Kristo nagpasidaan nga ang iyang mga sumusunod pagapasipalahan sama nga siya gisaway. Ug mao kana kita padayon naningkamot sa pagpuyo sa matarong kinabuhi ug nagpromote sa gugma o kinabuhi makadawat og mga pagbiay-biay ug mga pagpanglutos.
Ang paglutos nagpasiugda sa katinuod sa atong pagtuo, no? Kay doon na may nakita, no? Para sa sa mangga, no? Nganong ang daghang bungang mangga batuhon manggayod, no? Tugod kay attractive kayo ang guwang nga mangga, no? O anaan na hinog, so puspusan, no? Or batuon, no? Tugod kay adunay hinog ug adunay sila makuha sa paghimo dinhi, no? So mausap ka na, no? Sa panuhon nga latuson kita nagapasiugda sa pagkatinuod sa itong pagtuo tungod kay nadasi kita o naningkamot kita sa pagpuyo diha sa Kristohanong kinabuhi ug ang pagsunod sa balaod sa Dios ug sa balaod sa Ginoo. Kung wala kita makaatubang og bisan unsa nga oposisyon, tingali dili kita igo nga nagkinabuhi sa pagtuo o sa dayag nga paagi. Ang pangutana, unsaon nako pagdumala ang paglutos tungod sa akong pagtuo? Walay natago nga dili mabutiyag. Dinhi nga ato ang Ginoo nagapasalig kanato ang tanan ibutiyag sa gitakda nga panahon. Ang mga bakak ug mga sayop nga paglihok sa katulin sa kahayag, ug mao kana salamat sa internet. Ang kamatuoran daw mas hinay ang iyang pagbiyahe. Ang problema dili bag-o. Si San Pablo nagpasidaan sa iyang ikaduhang sulat ngadto kang Timoteo chapter 4 verses 3 to 4. Nagingon, kay moabot ang gitagana nga takna kanusa dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan. Apan sila nga adunay mga katul nga dalunggan magtigom og mga magtutudlo sumala sa ilang kaugalingon nga gitinguha ug ilikay nila ang ilang mga dalunggan sa kamatuoran ug ibaling nila ngadto sa mga tinumo nga sugilanon. So ang kamatuoran makaigsoon ni Kristo kinahanglan nga mugamot dinhi kanato kung gusto nato ang kalipay ug makahuluganon. Ug dili malipayon nga mga panahon mutungha kung kita magpahilayo sa dalan ni Kristo. Ug mao kana, so ang bisyo, mga daotang buhat ug tinguha, pagka matinupakon sa kabubuton sa Dios ug sa iyahang mga sugo. So ang pangutana makaigsunan, unsa nga mga bisyo o daotang mga buhat nga angayan natong tangtangon sa atong kinabuhi. Kung dili nato ang kunon si Kristo, kita dili usab niya ang kunon sa adlaw sa paghukom. Sa makadaghan nga higayon nga ang pagbalos motumaw aron sa pagpalong sa atong pagtuo, sa paghatag ngadto sa tawhanon nga pagtahod ug sa paghilom atubangan sa daotan. Kini mahimo nga adunay daghang mga porma, no? So unsa man o prostitution, na ang prostitution unsa may atong tan-aw ni ana, using illegal drugs, cyber sex, corruption, bullying, chato ang makabatununan even sa mga hamtong, premarital sex, dili pag-promote sa kinabuhi ug uban pa. Kining tanan nga kahilom ug kawalay aksyon ato ang gitaktak ngadto sa pagtugot. Pero si Kristo wala magsulti ngadto sa iyang mga tinun-an, lakaw pagmatugtanon sa tanang butang. Ug unsa may iyang gisulti? Hinuon siya miingon, busa panlakaw kamo, himuan ninyo nga mga tinun-an ang tanang kanasuran. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Ang pagsunod ni Kristo dili sayon, no? Ang pagsulod sa kinabuhing Dios non dili sayon. Ug mao kana gikinahanglan nga kanunay kita nga mahiusa sa Ginoo, no? Ang atong pag-ampo dili seasonal, dili lang sa panahon sa butib mas, no, kundi 24/7. Mangayo kita sa dugang grasya ug kalig-on sa Ginoo nga mobarog kita sa kamatuoran. Hinaot unta.